and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Hey, Good afternoon. yun saan mo pagtultol din eh. I have my own ways pag-search. Ano man, ano ko sa putahan? Ay, sorry. Please, come in. Surprise? Of course. Kaya kisabay magdahom nga ikaw ang ako makita sa pag-abli na ko sa pultahan. Ikaw rin usa? Murag bingaw man? Gawa sa gardener, laing helper, nga mao tingali mi pasod nimo, nasa ang among yaya. Nabisi lang sa kusina. Care for a drink? No thanks. No thanks. Kumusta naman ka? Medyo karon lang makalugar o pahuway gikan nga medyo ti. Yaya? Unsay? Oh. Sorry. Abi na ko tao. Dad, doon na tayo bisita. Nakaila ka pa ba niya? Ako schoolmate sa una, si Harvey. Karon, pilot na. Captain Harvey Vesmonte. Good afternoon, sir. Good afternoon. Now, if you'll excuse us, biyan sa tamo kay... mapipag-abot na ako. Ay, si Yaya. Nasa kusina, Dad. Yaya. Ay! Hi, Dad! Ay! My Yaya, baby! relax ka gamay. My baby! Relax siya. Ha? Ano ba? Tubag akong tarong. Ha? Kanang tinuod ko. Time pa. Unsa ni interrogation? May problema ba doon? Wa man. Nakalitan ako. Kay wa ba ko din hisod sa taas nga panahon. Wala ko'y ideya kung naunsa na mo din Pang mangutana ko. Mangutana unta ko kung magsiki na ba anhi din hining namisita ni Alia karon. Sila na? Sila na ba? Nganong mahimo mang sila intawon oy nga karon pa man nakaanhi din hinang tawhana. Hala, grabe. Pagkagwapo naman lang gayon. Nindot kaayog barog. Napapakagwapo ka nindot ni... Agaw Del na ko. Di ba, Yaya? Ano, no, dili. Kung si Del naman lang gani ang imong ikumpara ng piloto. No. Dili ko moingon nga, mas labaw siya ni Del. Ayaw na yung sabta nga gilabalan gini nako ha, ang akong anak-anak ha. Pero nagsulti lang baya ko sa tinuod. Dili siya makalabaw ni Del, ay. Pero sa tinuod nga pagkasulti, guwapo o nindot sa gyud ng tawhana do. Lami alagi. Ha? Agwan tahon ko na magpabubuang-buang na nako. Natuan na! Taragaw. Wala ka tagbalik. Ha? Balik lakaw? Analatas lo yung apultahan mo agi. Salamat yung pagpadayon, ha, Alia? Tao man kang miani, maong gipadayon ta ka. And I hope, dili di mao ang una og tapusan ng pagpadayon ako. Abi di mo, wa joy kabutagan sa kalipay nga akong ibati karon. Nga imo kong ipasaka. Wala ba masuko kung mubalik ko? Mubalik ka for what? Pwede bang magklaruhay ta, Harvey? Okay. Ako'y klase sa tao nga dili anad o ng liko-liko, Alia. Pinagmibaw ka nga sa kataas panahon nga nagpaabot ko ni ato para kita. Kung galing lang kay grabe kayo kung isuwayan sa panahon. Ipaantos luyos ako mga pag-ampo nga unta. Maako ni gayon na. Para ako ikatugan nimo nga mahal ta ka. Harvey, I love you, Alia. Ni ato pa. Sa una para ito para kita. So, please, give me a chance. Para na ako maprove yan mo. Kung usa ka tinuod na akong isulti. Mauto ka magsadili. Inunta ka. Nga wa di ko magpakabuang ulay babae.
Tungod kay ikaw ako kinahanglan Aliyah. Harvey, I hope nga musabot sa ka. Dili ko gustong mo pala sawa. Kung Kuan- ingon ka nga, nanay na kaunan ako. Okay na. Natural naman ko na. Ang ako rin kasulti nga, magkamao kong papot. Ha? As long nga, di pa liw ba na, di ko magpakawas pagkaon, Malia. Nga ako lagi ang iyo nga, tuguti ko nga, makabalik yapon din eh. Skang po ang Yan naman. mausap gid ang tao sa. Wa gi ko magdahom. Nga makaako nag buot-buot si Alias sa pagpasaka og tao sa among bahay. Ang tao para bagid nga bugat kay sa kong buot. Usa may nasud sa o. Ganong wa man siya mananghid. Yo, ipangutana na mismo. Pangutana na ni Aliyah. Aron sa kaniya mahatagan og insaktong tubag. Aw, may rasab. Ha? Sorry, dili ko angay masuko. Wa ako'y katungod eh. Naana ba sa hustong edad si Aliyah? Mao nga dili nako sa angay nga babagan kung pangitaon man niya ang tinuod niyang kalipay. Kinahanglan nga akong ihatag niya ang kagawasan, di ba? Bisag magsakit pang imong dughan. Bisag magsakit pang akong dugan. Di mo na magsakit imong dughan kung makamao ka lang mo atubang sa kamatuuran. Ayaw pag tinalawan. Sus, nasa kaana. Ako gaw, piktado ko. Kaya naglantaw ko sa kalipay. Kalipay ni mo gaw. Bawo ka. Agawin ko ni mo. Mong di ko mahunong sa pag-ingon ni mo. Nga, magpakatotoo ka. Kung mahimo pa lang ako'y manguyab ni Aliyah para ni mo. Ako na ginata ng gibuhat. Layo kayang gintang sa mong edad eh. Dili ko gustong katawan. Hoy, age doesn't matter lagi when love is concerned. Oy, numero ra na. Sa may labot, ana. Sa tinuod nga kugma. Sa may labot, ana. Wari yun na, mong idiga na diha. Gaw, sayon ragid gaw. Sayon ragid kaayat nga mo diktar anak. Basta dili kita mo hingtungdan. Daigan ti ka bisag dili pa ko ni mo sugoon. Pwede ragid kaya na. Pwede kina na akong buhaton. Kay naabad ay magbuot na ako kung ako panguyaban si Aliyah. Pero nakailaman ko kung si panagana do. Makamao pa kong respeto sa iyang pagbati. Mga gusto na ako siya nga hatagan o higayon sa pagpakanaog sa kaugalingon niyang desisyon. Akong angkunon na sa pagkakita na ako ni Harvey, natandog ko. Nagsilos ko kaw kung edad na mo yatong basihan. Masiyang magid ang angayan nga iparis ni Aliyah, di pa? Maong ako silang pasagdan. Dili na ko magpakita og disgusto kung manguyab magid ni Aliyah si Harvey. Ang tinuod nga magmahal gaw, andaman mo sabot o muhatag og daan, di ba? Mabahala na si Aliyah nga mutimbang-timbang. Kung sa may timbangon kun, igo ka lang magpakahilom niya. So, mao imong gusto nga ako yung itugan ni Aliyah ang tinuod na akong gibati para niya? Aron lang niya nga bunga kunuhay sa kaikog sugton ko niya? No. Pasaylo nga dili ko ingon ni anak gaw. Ingon anak ka mabaw nga akong pinsamento. Abi pala unya ni Aliyah nga gipahimoslan ako siya kay utang niya nako nga natuman ang iyang mga dam ko. Ingon ini gaw. Human ko mabiktiman ni Pauline. I don't believe in marriage anymore. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!